Hati dengan bataan ni. Dali nyo. Uy, ipadala malagi nyo na. Bring house ni. Nang mandi tinapa. Tapi apil malagi sudlanan. Atay bring house, libre pa, bring house pa. Hati. Ay una to, troy. Yawa si Pata tulong nga bataan ang ulir mo makaon. Uy, pag-usap ta diri nga. Wala bitay kan Andre ano nagdala mo foods. Amanday gitar tag diskarte des kilid-kilid mo ra makagdili. Wa na kara. Ang importante. Cowboy ka, di kabalo. Di ang kuan ni, may nagnatay kaila diha. Musa go tay kaila. Kaila. Atik-atik tay diha. Ha? Atik-atik tay diha. May lagmusugot lagi na sila diha bay. Sugot lagi sila lagi. Karon lang ato ang pagpangayo sila ha. Oo no. Tara. Tara, singan to. Tara. Lahi ide lido ni sapa di sa ulo dayo. Oh, dilikas na ito ang tubig ba? Ay, Wala siguro tayo mga kaila diri oy. ito ba ay no? Tabus-butsoy wala sa Danmar oh. Haman. Kana? Ay sila gyud ay bay. Yung sabay tirada na tuan ni. Maulaw puto mo sampa dia ka mo chip in. Trada gwapo di bay. Kaon man. Tikatik tagtabang dia. Wala na iwa mga lamason, mga lamason. Ay may ana tirada no. Kaon ta ba? Pagkuan na lang mo kung sa inyong trabahoon. Imo ha, magunsa ka. Maling ko haling. Haling imo ha. Ngay mo ha. Pero ko maglungan. Mo. ha. Ako magkuwag hasang sa isda. Kaya pahilo sa mga Si. Tara. Atras ang kuan ron. Tara. Tari niyo bay. mga bata no. Nagaino dagang tao diri oh. Sa uno bay kung sa gwapong uno bay. Gaino. Tari patikatik na dito. Patikatik na dito. Ito ay ba? Ina sila. Uy, na mo diri sir. Yati na saag kun mi diri ba? Sabang niya. Yati ko gihan ni mga bataan eh. Buka man lagi muna kahiring nga. Na sila diri ah. Lamas bay. Mga bata. Ako haling dia wala. Wala. Yan, tawagi ko, tabang nitso. Ikaw na halin na bro. Wala bala diri. Yati kiguhan na ganit disenyo ka ni Mlay kamutabang. Sa kaon lagi apti kayo. Kul asa man ni hinduan kul. Diri sa ko. Ha? Tigday mo nangaligo sa ubos no. Di pwede na hinduan na diha oy. Ha? Hinduan ra gud ni mugod gi para maka kaunta ba. Dali no, Adrian ni bay. Dal sa ano ko do? Daw mama daw. Manday, di ba ni pwede sugba manday. Ay pirit. Ay ditso no nila no. So, manday. Ina lang na hinduan tani mo daan. Ina lang. Bay, mana ginlo ang kwan? Kanang isda, mana ginlo isda? Wala na sila trabahoon. Ana dyan na basta mga kugihan ba. Wala pa na luto ba? Wala pa na luto. Oy, Ha? Tum na ba? Gay no. busla na gani kayo no. Ay, nga una day. Tara. Dalan daw ko ni. Pero ko bay. Mga una daw. Mga andong. Ba't inaapit din ba? Dali, sunod na. Ha? Yati, basig kaiwit na diri ba? Ben. Diyan ko sa pikas. Diyan na sa oh. Layo kayo sa mga. Saan na ba? Bugi gamay be. Saan? Bugi gamay be. Kasi Ang dagan ng kaon. Salamat dito ani bay, kaya nakakaon ta ba? Natay mga amigo diri nga. Kung ano? Na, kitaan ba? Ha? Mana man sila, mana kaon? Malaw ka ni na nagtim. Ah, sila? Ko no. Ito, duga kay mo man, di man ako magkaon ng mga amo. Saan ba? Uy. Uy, tara! Yati, di mga bataan ni. Dali nyo! Uy! Ipadala, malagi nyo na! Bring house ni. Nang mandi na pa. Yati, apil, malagi sudlanan. apay bring house libre pa, bring house pa. Yati. Ay, una to, uy! Sir! Una namin, sir! Yawa, si Pata, tulong nga bataan ng ulir, mga makaon. Tara, dagan.